Kalungsod gikan sa Cebu, Philippines nga ilado sa mga atraksyon sa mga turista. Mula nat og upat ngadto sa 5 ka oras nga biyahe gikan sa Cebu City paingon sa Oslo. Ang paglangoy uban sa mga whale shark usa sa daghang mga butang nga nalingaw sa mga turista ug mga lokal usab. Base sa lokal nga mga istorya, ang mga whale shark bibisita sa kabaybayunan sa Sugbo tungod kay gipakaon sila sa mga mangingisda. Sa paglabay sa panahon, ang mga whale shark nagsugod sa pagbisita kanunay hangtod nga ang mga tao nakahimo na sa paglangoy uban kanila. Tungod sa mga butanding, daghang mangingisda ang nakapuyo ug mas haruhay nga kinabuhi kaysa kaniadto. Nako ang mga butanding nibawos lang sa kabuutan sa mananagat ngadto kanila. Swerte mi nga nakuhaan ning higayuna gamit among drone pag-adto namo sa Oslo. Apil ka namo sa among pagtagamtam niining talagsaong higayon uban sa Oslo's butanding mga kabaks.